Hello everyone! For today's video, magluto ko og peanut roll. Before ako sa ninggiyon nagluto ang mani or peanut. Mintra sayo pa ako na ninggiluto una ang mani kay daghan jud trabahoon ang person karong adlaw. Pagkaluto sa mani, ako na day na siyang gihaon og ipabugnaw. While gipabugnaw nako ang mani, ako sang gipangligo ang mga batos. Pagkahuman ako paligo sa ilaha og pakaon, ako nasabdayon gipunduhan ang washing og tubig kay magwashing na sab ko karong adlaw. O di ba ayo jud mo katingala nga magsige na lang tag washing diring dapita kay lagi kalasman og sanina ang mga batos. Agwanta tag washing ani kung mahimo kada adlaw. May na lang gani kay naay washing kaysa kusuhon. Kay kung kusuhon mga samad pa ang kamot ay mahuman. Pag human ako pundo og tubig ug butang og mga labhonon sa washing, ako na rin gipang bulag ang mga lumpia wrapper o gipang tunga. Kay kailangan man jud ni sila bulagon no, kay dili ba sa tanang panahon nga mag-uban sila. Hoy, unsa daw? Bitaw pag human ako bulag sa mga lumpia wrapper, ako din ni silang gipang tunga. Kay mas tiyada man gud tungaon kay daghan pud ang mahimo nga peanut roll. Samot na kung imong ibaligya. Pagkahuman ako na pud gipatulog akong mga batos. Kay nakatulog naman ang mga batos, magwaswas na pud ko sa sanina sa mga batos nga ako ang giwashing. As what you see, nang laba pud ang ako ang manghod. Basta walay klase, mao na jud na ang schedule manglaba o magbuhat sa mga buluhaton. Ang ako ani walay schedule kung unsay buluhaton buhaton, kung unsay labhan i-washing. Kay puslan man nakabakasyon diri sa anlugan suliton nga makalihok-lihok sa mga buluhaton. Kay dili man kay bikil ang mga batos kay gakalingaw ra man magdula, or kung matulog po malingaw ra jud ang inahan og buhat kung unsay angay buhaton. Mao nang ako wala jud na schedule kung naay buluhaton buhat except na lang kung schedule nako sa ako ang meet up og deliver sa ako ang mga buyers og resellers kay naadyo schedule. Kami manggod na anad mi nga naami mga assigned area. Charles unsay assigned area bitaw kung sa eskwelahan pa naa kay assigned area nga diha nimo limpyuhan mao na imong buhaton. Sa among balay pod naa pod mi assigned area. Mao nang karon bisag minyo nami naanad japon mi nga nami mga assigned area ba mo nang trabaho sad mi kung unsay among angay buhaton. Nuo jud ang ilang giingon nga unsay ginatrin or gitudlo sa inyong ginikanan sa bata pa mo, bisag dako na mo maandan yun na ninyo o di na ninyo malimtan og mabuhat gihapon ninyo. Mao nang dako kayo og katabang ang atong mga ginikanan sa atoa sa pagtudlo sa mga buluhaton sa balay, labi na sa mga babayi. Kay dako jud kay nagkatabang sa atoa og makaayo rasab sa atoa basta maminaw lang ta sa gitudlo sa ato ang ginikanan sa atoa, labi na sa mga batan-on derang dapita o sa mga wala pa naminyo. Tuman jud mo sa mga gipang tudlo sa inyuhang mga ginikanan kay dako jud kay nagkatabang. Kay ang ilang ginatudlo nga mga buluhaton sa panimalay makaayo na para sa atoa. Mao nang kung unsa ang itudlo sa atong ginikanan sa atoa jud nang buhaton og timan-an kay para raman sad na sa ato ang kaayuhan. Bitaw paminaw jud mo sa mga advices kay dako pud nagkatabang sa inyo Bitaw nag-advise ko or nag-remind kay may na lang naasab mo'y makatunan for today's video. Kay human naman ko waswas akong gipang washing, ako na pud nang gipanghalay. May untag mauga ni karon tanan. Kahuman ako panghalay, balik na sab ko sa akong trabahoon nga maghimo ko og peanut roll. Ako na dayang gi-blender ang mani. Basi na tingala mo nganong akong gi-blender kay para siya mapino. O dili pud kay nga pino kay tanan nga mahimo na jud og peanut butter. Kanang sakto ra nga pagkapino. Dapat inana lang siya nga consistency kung inyong i-blender ang mani. Pero kung wala mo blender, pwede ra jud kay na nga dukdukon ra ang mani. Pag human ako blender sa mga mani, ako na dayon nang gisugdan og puto sa lumpia wrapper. Basi na tingala mo nganong naay tubig, mo na akong gipahid sa last part sa lumpia wrapper para mo pilit siya. Og sa isig katumoy pod, ako japon nang gipahiran og tubig para malak japon og dili mga tagak ang mga mani nga akong giputos sa lumpia wrapper. Og mo na din akong nabuhat tanan or nalputos. 156 pieces na ako ang nahimo nga peanut roll. Nagpainit na din kog mantika sa kalha, then ako na dayon ning giluto ang peanut roll.
Ako man ang plano ani is konsumo ra or kanon ra ba, pero nagsuggest man si mama nga ibaligya aw di ibaligya na lang nato ni kay may na lang daw kuno maka-income ginagmay. Kada man japon ni inigosyo ang pinatrol, hawi lang jud kayo magputos kay daghan kayo, pero basta negosyo aw mula hutay jud ka basta gusto nimo nga maka-income ka. Guman ako og perito sa mga pinatrol. Ako nang gihaon ang mantika ug gibutangan na pud nako og sentral ang kalaha. Dayon gibutangan ako gamayng tubig. Kahuman ako na day nang gilunod ang pinatrol para ma-coat ang mga sugar sa pinatrol or mapilit ang mga sugar nga akong gihimo. DIY ra jud ning ako ang pag-coated, kay kung ipirito manggod or ipaagi sa mantika ang sugar murag sumo na manggod kayo kay gipirito na baya ang pinatrol sa mantika. Mo nang nag-DIY na lang ko para nga dili bitaw siya sumo sa kanon. Mao na tanan ako ang naluto ug wala ko na-expect nga pagtilaw na ako dili jud day siya sumo basta inana nga pagka-coated sa sugar sa pinatrol. Kana lang sa akong gana for today's video everyone. Thank you for watching. Bang. God bless. Bonus.